Dili unta kami magpakaarong-ingon nga nakasabot o manginabuhi halayo sa kabubuton sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot kan namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Paghalan mo namo sa matag adlaw, ihata ka namo karong adlaw. Uwasayloa kami sa among mga sala, ingon na kasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Huwag nilin mo kami ituloy sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios,